Oh, unsa may ato? Kanang yan. Pwede ko mamisita? Mamisita? Pag sure diha oy. Kisa man ang mga batang kauban nimo. Wala, ang ako ding mga anak yan. Gipasabay nako. Sus, Ginoo ko. Mamisita ka sa kuha. Yan na naman di kay mga anak. Sa muka na mong papa oy. Sabay na lang gutan ni Papa. Sige, magagyaw-yaw diha. Paghilom diha kuya, utrupod ka. Di mo ka support ni Papa. Oy, Papa, manato ni. Imumango din makataas pa si mo. Alangan, gibitok man na. Ilang gupurga din, tubo juga din. Nagsalig po mo kay tag-as kay mo. Unsa man, musabay mas kuha o dili? Asa rin mo rin? Kuya ko din. Ay, mamisita si Papa. Uyugan na mo para sugton siya. Tara, pagdali mo ba? Ayo, yan. Na, ako man nakulbaan ani oy. Ay lang pagkulba-kulba diha para makauyab si Papa ba. Masugot din mo na makauyab yung Papa. Alangan, gikapoy na may sigatiman oy. Sige lang kaihi sa banig. O gani, taga-adlaw ra hubog. Mayan mo makauyab na Yan. Magsaba diya ba? Stila sa baan ninyo Yan. Oh, unsa may ato? Anong na makadire? Kanang yan. Pwede ko mamisita? Okay ra si mo ha? Mamisita? Pag sure diha oy. Kisa man ang mga batang kauban nimo. Wala, ang ako ding mga anak yan. Gipasabay nako. Sus, Ginoo ko. Mamisita ka sa kuha. Yan na naman di kay mga anak. Kung isa pa, dipud ko musugot mamisita ka oy. Katiguang nga nimo. Ma'am, butan jud kay na si Papa ba. Makapasalig jud mi ana. Pag sure diha, butaan mo tulog. Kung sa ibulgar, minaw ni mas Papa noon. Mao man ay tinuod. Oh, tanawa. Na akong anak ko makasulti gina nga unsa ko kabutan sa mua. Palahubog, magigikol. Sige na daw kahig banig. Ay, naunsan man taon mo diha. Pataka rin mo sulti ba? Di man na tinuod. Di ba na mao tong sabot kanina? Samuk-samuk kin mo dring mga bataa mo Tinuod bitaw papa. Oh, nawara. Di ba yun na mamakak ng mga bata? Musulti ba yun ang tinuod? Sus, matuong ka ng mga bata nga nasuko mo na skuwagod mo nang pataka rin isulti. Sus, kabalo ka akong mga anak. Buto ba kasi muha mo nang gikuyugan ko nila diri. Nyag buto, makoy gusto nimo. Ah, grabe po kayan Masig maabot rang panahon ba nga makagusto ka sa kuayan? Na, sakita sa way gusto Na, ay pugsa pa. Pag way gusto. Nya, unsa pa man nimong dugayan? Nak, kaysa na imong kaistorya diha. Hala, na si Papa. Pa, imong pare pa, nakikistorya. Oy, pre, nalagi ka, pre. Sus, pastilan, wa man sulti mga anak na ka pre, tara pre. Ay, sata pre ba? Wa dugay ko wa kasya. Ay, sus ka na, wapo na. Na, mauna ni Ron.